Ang grasya sir basta mabutan nga tawo mabot gina. Salamat isa. So tagan ta isa. Ay mo sa labaw mo sa Ginoo. Oo. Unexpected ay nga panalangin di ka sa Ginoo. Uy, sus! So, salamat libre ka ni ang among 24. Oo. Salamat. Uy, kung kinsa ka tong makapakaon sa imong isig katao, sa imong isig katao, sama ra nga imo kong gipakaon. Anara. Kung namoy makitaan nga mga motorista nga manginahanglan og tabang bisan dili motorista. Manginahanglan og tabangin ninyo. Ug karon for today's video magpa-as if ta nga naot ta gasolina og kung kinsa tong tao nga motabang og dalan ta niya gasolina natayatag sorpresa. Let's go. Pre ko mga ngiyo boss. Naot na ko gasolina ba? Naot na ko. 30 ra putang kwarta lagi. Di mo kalakabog dinay sa matong tuod ba? Naman siguro dito na pa saka mo bukid nun. Nakapag ko diya ba? Kira? 30 ra. Pwede ra nino. 30 lang, 30 lang itong kwarta. Sige, dani ko lata. Sige, salamat ha. Ulat na dani. Sige. So doon naman dani ang gasoline station, mga kuan siguro, mga 300 meters or 200 meters nalo sa unahan. So atong walaton si Kuya kung mobalik siya. Go! So diha medyo taud-taud ko nagulat o kabi na ko og dili na siya mobalik pero Walang isa ka litro sir. ha? Ang isa ka litro para mag-abot ka. Okay ra. Now, dili naubsa. Ha? Naubsa. Ay nausa. Naglag ra bitaw ko. Ay, Nangita ra ko tao nga motabang sa kuwa. biro na ko. Lamsa. Nabiya tag. Ato nag-vlog ra ko. Oh, nag-social experiment ra ko. Salamat kayo. So, salamat kay ni Sir nga tani ato balta. Gitabangan ta niya nga magkagasolina sa tinud lang. Naoy gasolina. Nag-social experiment ra ko. Dalawang tao nga motabang sa kuha na ko yatag. So, ingon si kanina kay gidungagan pa niya atong kuan. Bis nga 30 ra atong gihatag nga kwarta. Pila mo gipon mo Sir? Ha? 30 lang yapon. Asa ka 30? litro? O para may sa litro? Para sa kalitro. Oo. Anong imo gitabangan Sir? Hindi mo sir. Experience po ko nang yun ana. Naputlog kanina ba? Sa dalan. Oh, wala na to ng mga tao. Yung gi-booster. Gitulod kanya itulod. Oh, di na makadang giputol kanina. Lagi. So, ako nahuna nga No. nakatabang ko sa nakatabang ko isig katao po na po akong tabangan po. Balos ka. Pero ako magdahom nga Nani day. Kita na ko yatag sa imo sir. Wala. kisay mo galan sir. Jan. Diyan. Ang sticker. Ako si Kwan, Lolong RC sa Bornido. Ini ang ngalan mo sticker. Ah, Mm. salamat iyo sir. Wala ikaw ma-expect nga Oo. ang grasya maabot sa ani nga panahon ba. Ang grasya sir basta Oo. mabutan nga tawo mabot gina. Salamat isa. So tagan ta isa. Ay mo sa labaw mo sa Ginoo. Oo. Pag pang spaghetti nimo palip advance pinaskuan. Salamat iyo sir. O dayon. Duha ka na to kay imo kung kita plan. Ano sa? Subo sir, gabi ka. Ay salamat iyo sir. Oo. Salamat kay ako magpasalamat sa imo nga nagyapo yung mga tao di ay nga andam niya pun mo tabang ba. Retaw niya tong sticker. So, believe ko sa imo kay pag ingon ako nga wala koy gasolina, wala kay duwa-duwa ba nga diretso rin kaning tabang. So, salamat kayo sa imong kayo sir. Salamat iyo sir. Mm. Katabang sa mga pobre sama namo. Sige. Makatag Ako og ay kalipay. ikaw magdawom sir nga. Wanto imo ka nang kuan ra. Ay, mo Kaya ka nang nakita. tinood yun na nga Oo. nangitagwan. So, unsa man imong maistorya sir sa mga nananaw karon? So, kamo gyud, kamo mga tao ug nay mga yung tabang nga ay daw mga kanang nga tao siya yung tabang na mukan pod mo kabis mo balos. Ay nyo kuno na ana. Kay sama ni karon ang gibuhat sir. Unexpected ay nga panalangin di ka sa Ginoo, labi na ka sir pod. Nay magdahom ba nga anay kalima na mga spaghetti ho na wala na. Subo sir, dahil salamat sir. Oh, salamat kayo. Og sa Ginoo. Oh, salamat kayo sir. So, amping permit sir. Sir. Oh, sige, salamat. Sir. Sige. So saludo ko kay sir kay pagpara na to sa yaha niunong siya kay pag-ana na ko nga nautan ko gasolina nangangiyo ko nga mangayog tabang saya nga magpagasolina bisag 30 lang. So wala siya pagduwa-duwa, diretso siya ni sugot o iya pang gidungagan ng atong panggasolina nga 30 pesos para lang maisa ka litro. Salamat kayo sir sa imong kaayo ug hope nga dagan pa tao ang imong matabangan o dagan ponta tao nga sama nimo nga naay maayong kasing-kasing. So, let's go. Kataglain.
diha medyo na board ako kay daghang tagipang para pero wala nang hunong until niabot si tatay. May mga ngiyo, boss. Napanaw gasolina. Oh, yung katulog ba kay sama daw ang tiil? Sige. Pwede ka makapagkas? Sige na. 20 ra, sa 20 lang. 20 ra 20 kung lang. tao. Kira? Makabait pala dyan. O nalit na, no, saan guro? Masakam gusto. Sama daw sa 20 lang, kira. Eh, ulat ko sa. Sige. May sama daw Ikaw tuhod. na yagong. Ay, pwede ni ba? Wala na, wala man. Usawa, ligid o. Alidid lang. Salamat ha. Eh, ulat sir. So right, itabangan ng ni tatay. So wala pa siya pagduwa-duwa, nyunong siya. O gayat ang gitabangan. So ato siyang ulatan karon. Nga mo balik siya dani. Let's go. Lami ka sa feeling nga kabalo ka nga na mga tao nga andam mo tabang wala gi pangayo nga kapalit na kay andam sila nga mutabang sa ilang sikatao. Tatay dili mag-expect nga nako ihatag kay ang ingon sa iya is 20 ra ang kwarta, magpagasko bisag 20 lang. So nisugot siya wala pagduwa karon tan-aw nato kung mabalik ba siya. Hope na mabalik siya. Tay, balik tay kay ko yatag regalo sa imo. Let's go, magulat ta. Ako na yung gikuhan kay kung sa mga kuhan nga di mo sugot 20. 20 pila Ako mo. na lang gi 30. 30. Okay na tay. Vlog ra ko tay. Amo ba? Ngita ra ko og tao tay ba nga motabang sa kuha. Oh, sumangil ako nga napta gasolina pero wala good. Oo. So, anong imong tawangan tay? Ingani man gyud kay sigon sa kuhan. Una, na ako simbahan. Ah, Ga serbisyo. nalagad ka simbahan. Oh, siyempre ang katawhan. Mm. Ato ginang tabangan o nanginahanglan. Lagi Nanginahanglan. Dili po. Pero ako gyud nabatasan na gyud ako. Sa asa ko mo biyahe. tabang. Magpasakay man gani ko nga Mm. kanang naay mo hanyo. Mm. Isag mga bata, eskwela. Tay, sakay mo ole. Sige, sakay mo. Ito dito, ito. Kaya ang kasagara ko dito sa amo. Hindi naman ka makasakay sa motor buwa kay 30. Tuwa senyor tay. Kinawi. Ah, kinawi. Oo, kinawi. So, salamat kasi mo tabang tay. Nako yatag sa imo tay. Oh, uy, sus. Oo ni tay. Sus, salamat Ah. libre ka ni ang Ah. among 24. Oo. Ang kanang misa sa kuan. Oo. Wala ka sa imo tay. 100 pang gasolina po. Salamat. Uy, Ang gasolina. to salamat kayo sir sa Di ako mga- nagpasalamat sa imo tay nga sa imong kaayo tay ba. Nga bisag sa kalisod sa panahon nagya po yung mga tao tay nga andam nga pumutabang sa iyang sikatao. So salamat kayo tay sa imong kaayo tay. ay pirmi ko mo kuan kay labi nang awaaw ko niya. Lagi oh. Dili ko ni kay Pero daghan na pagbayat tay na Basta parang basta. wala niyonong. amo ba? Oh, daghan na. So salamat ko tay nga niyonong ka. Salamat. So unsa man imong may istorya tay sa ilatay sa mga kadaganan. Ang ako lang nga ka istorya nga ang tao kung kinsa tong nanginahanglan dapat ato yung tabangan. Kaya naman ko'y uban nga kanang ayha ra mo tabang kung doon na sila Oh, makita ana, ang- nga makabalos Oo. kanila. Nya para sa ako wala na ko makinahanglan. Basta kay makatabang ko sa akong isig sa ingon, malipay na ko. Yan ginaw po tay katanaw mo sa Yes, buhay. kana. Kay lisod man kayo nga ayha ka ra mo tabang kung doon na kay makita. Oh, nakay kog Bible verse tay ba nga kanang O kay sa ako lang nga nakuanan, ang Ginoo nag-ingon gyud ang Ginoo about sa kaon, no? Sa kaon. Naingon ang Ginoo, naingon si Pablo, iyan ang tulis. Naingon si Pablo, si Pedro nga, Ginoo. Ngayon ngayo ka man pagkaon, di unsa ka man namo pagpakaaw, di unsa ka man namo pagpakaon nga wala ka man namo nakita nga gigutom. Ogo. Nya naingon ka nga wala ka namo ilisi. Wala ka sa namo makita nga naghubo. Ang paimnaw wala sa namo nakita ang giuhaw. Ang gitubag ni Kristo nara kung kinsa ka tong makapakaon sa imong isig katao, sa imong isig katao sama ra nga imo kong gipakaon. Anara. salamat kita. Kita. So thank you kayo sir, thank you kayo.
Tangyo Tay. kayo. Ikuan ta ka ni. Oh, sige tay. Salamat kasi imong pulong sa Ginoo tay. Salamat. Sige, salamat tay. Sige, salamat Ayo, tay. salamat. Oh. Sus, nakabit-bit ang gigo. Oh. Wow, so lami kayo sa feeling nga na kay matabangan nga tao. Bisag sa gamay lang ni mga tabang, ako na kailang kalipay. O salamat po ka tatay sa iyang gi-share sa tuwa nga mga pulong gikan sa Biblia, gikan sa Ginoo. So medyo nakaluwa-luwa ko, nakahilak ko. Ang giingon nga anong pakanon man ka nga wala man kagigutom, anong paimnon man ta ka nga wala man kagiuhaw. Pero si Kristo nag-ingon nga kung kinsa tong tao nga magpakaon o magpainom o mutabang sa iyang sikatao, mura na pod og imong gitabangan og pakaon ang atong Ginoo. So salamat tayo nga dagan pag matabangan o padayon tayo ang imong kamayong tao. So sit down. So dagan man ang labay nga mga motor pero atong ipangita is kanang deserving tabangan. Kanang yung nanginahanglan kanang need din nila ang atong ihatag. Pre, mangiyo. Apa nga gasolina wa? 20 lang mo na. Okay ra? Ay mga kon tadya. Ano ba magkuha? Ano to? Ano ba magkuha? So niunong si Kuya, yung taganog pang gasolina. Diyan to pag gasolina sa motor eh. Ano to? So light po daya kay kuha niya yang kuan. So ay natanggala. So diya sa loro naon taniya ang gasolina butangan niya atong sudlanan. So ako na lang gipa-stop kay para po dili masayang yung gasolina. Alam niyo dai sa Walas. Minsan na kapila imong edad. 35. 35. Kung anong yung kung ginungan tabangan. Obligasyon yun na sa mga motorista sir kay No? kinahanglan mo yun magtinabangay. No, pinabangay kay basing ikaw na sa phone. Manginahanglan og tabang at ana no, panang murag bawi ra gyapon ba, no? So kay mo itabangan ako yatag sa imo. Sa ako yatag sa imo. May mga kilo nga bugas o pang spaghetti sa Pasko. Okay na. Tagaan tagag paggasolina ulan rin. So salamat kayo sa imong kayong pakita. So padayon na mutabang ta sa atong sikatao nga nang nanglan. Sino ngalan? Renre. Salamat kayo. Salamat. Unsa man imong may istorya sa karaganan? Ang maistoryaran ako ug namoy makitaan nga mga motorista nga manginahanglan og tabang bisan dili motorista. Manginahanglan og tabangin ninyo. Namoy kakaya. So mo to, spread kindness. So narong sticker para marangalan para makita ko nimo gusto ko makita ka sa imong kan video gusto mo makita. Okay. Salamat kayo. Salamat kay tanan. Oh, i-amping sa imong pagbiyahe. So pasalamat ko nga nagyapoy yung mga tao nga anda mo tabang no sa iyang sikatao nga nanginahanglan. So hope nga dagan patag matabangan o padayon na ang inyong mga kamayong tao, padayon ang inyong pagtabang sa akong sikatao. So that's it, guys. Let's go.